Gusto na ko i-show sa inyo na ako'y na-rescue nga ero ba. Actually ito ni sila. Papi pa lang ni sila. And wala gyud nagatiman ani nila. Na ay mama pero dili ka patutoy. So ako gi mag video kay para makita kung unsay ilahang improvement. Hindi ako gid sila pagwapahon. Tara ni sila guys una. Luoy kayo. Luoy kayo. Di pa kayo kabalo mo kaon og kanon. Tangtangon ako na ilang mga kagid. Muna sila, luy papi pigid kaayo, di pagay kabalo mo kuan, inom og gatas na sila lang. Pero wala sila'y amo. Binahugan lang sila once a day. Pero ang mama di ka patutoy. And now, i-update mo kung ilahang kuan ani journey silang pagkagwapo. Pagwapo. Mo ni siya si Happy and this is si Frowny. Kay kuan na siya si kay siya mugpot. Masya ko'y kalipay siyang kinabuhi. Kani siya first nang namo in kuan na nikita kay kuan na di siya. Happy, shalala. So nice to be happy. And muni akong pangligo nani siya'y body wash. Wala ko'y sabon karon. Kinami sa bukid. And nasa'y kinakulo ang dahon ng bayabas. So, let's bounce. Paklong. Brownie. Okay, luoy kayo mo, daghan kayo mong samad. Palitan ako na sila sulfur. Sabon. Wala ko'y sabon karon guys. Ay, naa sa bukid among balay. Naglisod ko. So, lingkamot ang sa akong unsa kumayom-ayom diri sa palibot. Hi, Ate Sam. Ate Sam. How are you? 7 years old. No, how are you? Pilay. Kumusta ka? Kumusta ka? Okay. So, ako na siyang ibabad para ma-absorb gyud ang Dirty. unsa ni gipakulo na ako nga kuan sa dagat. Kaya promise guys, gwapa gyud ni, gwapo gyud ni sila, mga laki ni sila actually. Pero uloy kayo. Nakoy mga gi-rescue sa una nga mga puppy. As in grabe gyud. Grabe gyud ang kuan, galis nila gasamad-samad na. So, akong ginabuhat adto is nani ra gyapon sabon, sulfur. Dai maglagakog down sa bayabas. Dahil ang finishing na ko adto, finish nga touch na ko adto is coconut oil. Kay gahimo man diri. Ko sa ni silang kainitan. Di na ko tapuhan. When you're happy. Happy? It's your turn. Uy, kayo, Uy, kayo. Gwapo ba kayo ni siya? I need some help. Mama Yaya. Next time na lang, okay? Kaya dirty pa man sila. Ew, dirty. Actually, ilang papaani. Gwapo ilang papaani. Wala gis kay atiman kay abandon may ilang balay ani.
abandon sa tag-iya, so bahug-bahugan na lang din sila sa kuan. The caretaker once a day. Ya, kung di mag-ulan, kung mag-ulan na, sorry. Luwi kini sila. Magpatunga na gini sila sa kalsada kay gusto na magpakamatay. Ang mangagi, grabe yung serbato. Luwi kini sila guys. Oh. Promise, ako gyud pagwapuhon. Kuna ni silang gipainom og SMP. Yoko. Then, milk, Bear Brand. Kung sa milk sa ilang kuya, gabo ilang milk. Sabi, dahon ang atong pantrapos yung mata. Murag pare sa una gud ang pangilo, dahon. Kasulay gid ko ana ba. Pangilo, bang sa bukid. Diba? Taga bukid. Mga rich kid, di ka experience may inana. Kami mga taga bukid. This is Happy, Ate Sam. His name is Happy. Kay Happy man siya. Kato isa si Frowning. Malos! Marshmallows! Excuse Ate Sam, excuse Ate Sam. Marshmallows? Who's marshmallows? Marshmallows! Give me 1 month or pila lang ka weeks. Gwapo na ni sila. Okay? So, that's all for today. Let's bounce. Bye. Nuwi kayo. Kani siya, grabe madayahang samad ani. As in, ano yung mga uod. Nuwi kayo siya. Hindi na ko mamatay na ni siya karon. Mata na po ay 11 giking pa man di ay. Punta makasurvive. Cutie. Uy kaayo, uy gasakit akong dughan. Hello. Actually guys, kung nakahuna-una ako og rescue adto nila. Tud kay pag gikan mi gid kuan sa laing dapit. Kami gibisita, mga 1 week ni. So pag abot ako dela, nanggawas sa day sila, nanas sa dalan. Dayon, agoy, ang isa ka itoy adto namatay. Nilata gid ang diri. Dayon pag kanang naay manuan, naay manglabay nga mga sakyanan. Di pa lang padaplin, siguro hopeless na sila ng pamati, magwa na pag-asa. Murag gusto na gid magpakamatay. So grabe yung serbato, may mga truck nga dagko kay manerbato pod. So ako diri manampong kusong dalungan kay Ginoo ko maluod jud ko niya. Dili ko basta-basta makakuha nila. Dili ako basta-basta makuha kay ang akong inahan guys. Mura di armalite ang baba, magyaw-yaw daw yun. Mura bag sila mahug sa itoy, sa mga iro, ako ra ba. Magyaw-yaw dayon kay daghan kay migbuhi diri, daghan jud kay migbuhi. Ako gi-rescue. Kauban ani siyang mama, duha ka buok, babae ug anak, babae gyapon. So saon na lang ni ron, wala bay libreng kapon sa mga babae. So mao to. Sigo padugdog sa akong mama nga mama, gwapo kay to siyang itoy ana mga nana, daghan kay istorya, daghan kog chika gyud. Padugdog, bayte padugdog. So mao to ang akong inahan gets na. Ay siya nga sige na si daghang istorya kuhaan na to. Kaligid ko mahimutang pag na imong labay bitaw di ko mahimutang no sabi sinang lata na tong ulo adto sin ano po jud to Lord kani bitaw mga pet lover ta mo gini atong weakness ay manang managan ang atong mga buhi labi ng mga iring Ginoo ko palag na tamang mananood anig lami basta pa sa sudan so masig guglingi kay tanaw ko na bay mo labay so mo to ang story kung ano ako tong na ipang rescue sila kay luoy bit kayo di sabi baka kuan na uy maka ako bitaw mga papi pa okay lang tagkabalo na sa mangita silang pagkaon wala problema yung nana bang inahan pod tuwa ito sige da ito sa daplin di patutoy sang mga itoy kalagot so mo to siya. So, please like and subscribe to my channel para ma-update mo sa journey ato nila. Okay? Mag-upload po daghang videos.
Bye-bye. God bless.